Hi Mars. Salamat ka Mars. Di mo ko makita lang ka raman nakita. Ah, sigahas ilong ay. Siga pa man sa tingin. Salamat nito Mars ha. Uy. Ayan, kain na tayo. Live ka kasi Mars, di ba? Napangayuan na tuloy kita. Salamat nito Mars. Kaso lang, ang nakita na ko ilong lang, ilong gasiga. Siga pa sa alas 4. Lamig. Tamis. Bigay. Bigay sa silingan. Meron man silang mga lupa nga taniman. Ako, wala man. So, tayo tingin ha, wag lang sa ilong. Siga ka ng ilong. Hindi ko pa napaayos. Saka na pag may pera. Paayos ko tong ilong. Bilbatom kag ilong. Ha. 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 Bastang ilungag yun. Mama. Ambot na maharot. Bati daw na yung paresag cook. Cook. Ang langka. Meron kami nito sa amin. Bukid. Gitibak. Pag tibakon na gani, hinog na siya. Hello guys. Napaihag na guys. Wala na yung laman. Busog na. Busog na guys.
Ulitan man kayag nangka. Ulitan mo kayag nangka good. Ikatong liso kaysa man ilong agaw na. Gamay na lag sobra. Gamay na lag sobra. Wala na sulod. Parang na siya kong anak. Kaon po to siya niya. Ang kagtagak. Wala dyan ang nangka kay daghang kagtagak. Labi lang hilaw ng kakailag. Gamay rin. Daghang kagtagak. Mama ka na yung nangka. Ano humot man? Ako lagi baho. Sige, ingan mamaya na. Tama na. Pero sige pa. Tama na, sige pa.